karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Muhupas man ang kadagatan, mga tagak man ang mga kabituunan, mga larag man ang tanang kadahunan. Ang akong kugma kanimo, magpabilin sa kuntugan. Pagkakon ka, hayop siya. Carlin, ayaw pa po'y kasuko sa imong kasing-kasing higugma ang imong kaaway. Dili ate, daghang kasing-kasing ang iyang gisamaran. Busa mamatay siya nga magbahog sa iyang mga luha. Palayo kang Justin! Kung dili ka gusto mag-alto sa tibok ni mong kinabuhi! Ikaw ang tag-iya sa iyang lawas. Apan ako ang tag-iya sa iyang kasing-kasing. Busa ako lang siya. Ako ka lang. Magbasol man ako. Ayaw! Ako ka lang. Daghang mga pasalig ang napakyas. Mga tamis nga pulong nga mobanhaw sa kasing-kasing nga dugay nang namatay. Ako ka lang. Mga pulong nga kundili tumanon, musamad sa kasing-kasing sa mga taong milaon. Tagsulat Generica Vidad sa direksyon ni Priscilla Raganas. Dalit sa RMN Drama. Ako ka lang. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!